Okay, so mag-start na tatong kwan. Gamay na na yung party, ha? Okay. Remote na party sa kay para ma-enjoy ninyo ang Christmas, ha? Kay nakatay pandemic o ang kalaag, buhay kayo mga bata, so gusto na ma-enjoy ninyo yung Christmas. Tapos kinagmay ka, ha? Ha? So ano lang, maulit itong gawin pagkaon at pagkamin masalamatan. Ha? Okay? So start ka sa kaon? Okay. Okay. Linya ha, linya. Ika, away ang mga dagko. Gamay ang dagko. Awahing gagmay. Paginay lang kay tagaan mo tanan. Ayan, ikaw din. Ayaw ka na. Tada ko yung tuyo ko. Dako yung tuyo. So, na yung kutsara wala. Kutsara best na kutsara. Pues 4.50 rin. Right. What's up? Luwag na yung imo. Patulang sa kay kalo plastic. Okay. Kapila episode niya kami. Thank you. Merry Christmas kaayo. Happy New Year. Merry Christmas kaayo og thank you kaayo. Isa pa yung juice. Ito, dito na kayo juice. Hindi na pa yung nag-juice. Utton. Wala, may kuwang hinay. Ako hinay. Hinaya ka na po sa iyong tingin. Sige. Dini, inga rin na sa iyang ang imong kuwan. Ang tingin mo ito ba? Jenner. Jeremy, kanindot. Uy, ako na! Ang tingin mo ako. Ang kaya ka makain mo, Jen? Makain mo? Say hi, B. Surrender ang mga sa... Ayaw na. Wala kay Coach Haladay? Yan ang kuwan. Kamu rin ginangaon. Nabustog kayo po. Ha? Jules? Si Lord? Ako, Fran. Lord? Juice pa mo? Oh, wala na lang iwan. Hindi. Ato na lang natin silan. Wala.
Bukat man yun eh. Daray mo siya. Kinsa pa iwa? Nana ka? Kapaligos sa. Imo ha dia. Daray mo kay kachay-chay ko. Pero kachay-chay. Jeez. Jeez ra, korta jeez mo. Lingkod ay, lingkod. Gipulsa. Number 3. Isi number 3. Labi na yun? Chay-chay. Kuka na do. 11. Diso din na pyong. Sana all. At 12, Nick. At 12. Isa number 12. Kisay number 12. 12. Ha? 12. Okay. Number 10. Sige. 5. 5. Number 5. Okay. Number 13. 1-3. Oh, 1-3. Number 2. Number 2. Makaon. Number 2. Number 2. Isa rin ako kayo. Number 1. Okay, kayo. 1. Okay, ha. Number 8. Lo. Number 4. 4. Okay, number 7. 7. Number 7. Number 7. Isa man ang number... Junkyo. Junkyo, saan ka nila Junkyo? Hinaya ko na napakonet kay mubuto na. Number 14. Counter. Muna imati love. Number 9, number 4. Number 12. Number 9, kisay number 9. Oh, number 6. Nara. Number 6. Okay. Ako nakakuha. Number 6. Kasi wala. Hawak ka Chay-chay. Number 10. Oh. Dali naman, go. Napa man, katatawa pa naman ang bire. Bala na nabire na. Number 15. 15, kisay 15. Wine ba yan na? Uy, red horse. Yes! Makakang makalimu rin eh. Tamaglako na magtanawan na. Okay, anak. Ayaw, siglo ka. Okay. Ayaw sablihin. Te, unsa na, te? Okay, anak. Te, unsa na? Paminaw, paminaw. Noel pa dyan. Okay. Si Abrad natin.
Kuya Tata. Lamay ka po. Ate Joy. Kinsa man nila kaduy ani. Mama Nina. Thank you. Kuya Bado. Kani kay nakabot ang ako. Ate Lovely. Thank you. Lisad, mga kids. Picture.